Mokapin sa na po ka kilo nga illegal nga drugas sa kantidad kapin sa 70 milyones ka pesos ang nasakmit sa kapulisan. Din kasagaran nini sa Cebu City, sud lang sa tulo ka adlaw nilang operasyon. Ang illegal nga drugas gikan sa gawas sa Sugbo ug posibleng adunay kalambigitan sa mga naunang shipment nga nasakmit usab kaniadto sa kapulisan. Gipasidunggan ni Police Brigadier General Albert Ignatius Pero sa PRO7 na direktor ang mga pangu sa kapulisan sa reyon sa kadampusan ni kampanya batok sa illegal nga drugas. Samtang girepresentar usab ang nagkadaiyang mga armas sa sakmit sa Synchronized Enhancement Managing Police Operation o SEMPO na kininunod sa kampanya sa PNP batok sa kriminalidad. Mukapin sa kagatos nini gikan sa Cebu City o gingon mausab nining gidaghanon gikan sa probinsya sa Sugbo. I saw the packaging. The packaging was the familiar TPAC, the green TPAC. When I was with the Drug Enforcement Group of the Philippine National Police, remember the magnetic lifter? It is packed with TPAC. And I would like to inform you that that are coming from Myanmar.